poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu nagtinguha nga mabalhin ngadto sa ilang barangay gikan sa Philippine Ports Authority ang Muelle Osmeña. Kini aron mas mapalambo pa ang aspeto sa turismo sa naasuing pantalan. Si Luan Mirundina sa iyang RTV Presents. Sa ferryboat, usa sa daling mabantayan ang lighthouse. Diin nakaukit ang pangang Muelle Osmeña. Ang muelle, usa ka Spanish word nga nagpasabot og wharf o pantalan. Samtang ang Osmeña, gipangan subay kang si Rio Osmeña Sr. ang labing unang sugbuanong presidente sa nasod. Ang Muelle Osmeña ang usa sa mga pantalan sa Subo nga taas og revenue tungod sa kadaghang mga pasahero nga musud og gawas matag adlaw. Niadtong 2017, mi-income og 1,304,999.91 ang Cebu Port Authority sa mga pasahero niini sa tagpiso pa lang nga terminal fee. Wala pay labot niini ang rental income sa mga building spaces. Nidoble pa ang income sa CPA dihang ang terminal fee nahimo ng tag 2 pesos. Samtang nahimong daling option alang sa mga pasahero ang pagsakay og ferryboat paingon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu agi sa Muelle Osmeña, dili usab ikalimod ang tourism value niini. Ang lighthouse ginama sa coral stones. Lakip na ang hagdanan gikan sa lighthouse paingon sa simbahan sa Birhen de la Regla. Kini aron matugyan na ngadto sa barangay ang pagpalambo sa Muelle Osmeña. Katong pag fluvial man siguro to or translation ba to. Pag abot na ko diyan, hibong na lang gani ko hasta kami Mayor Pass nga nganong gipintalan nila og katong color sa Santo Niño ang Muelle Osmeña. Kay nindot biya gito nga puti ra natural nga kay coral man guna siya. Coral stone na siya made of corals. So nindot unta sa tan-awon ba. Moto na ibong na lang niya. Wala gyud mahimo kay it's under the jurisdiction of the Philippine Ports Authority. Naglaraw si Kapitan Manggubat nga mohimo og susamang mga kalihukan sama sa gihimo sa Dakbayan sa Subo nga gabi sa kabilin diin isuroy ang mga lokal ug langyang turista sa nagkadayang mga historical structures sa barangay. As well no, daghan naman ng tourists ang manganhi sa National Shrine. So tungod sa kadaghan sa kanang historical site diri sa poblasyon kana that is one of the historical site sa poblasyon nga amo untang gusto nga i-revive. Apan ang manager sa Port Management Department sa Cebu Port Authority nga si Claro Cajegas Jr. wala pa makadawat og kopya sa suwat hangyo sa barangay. Hinuon sa miaging tuig lang siya miasumer sa katungdanan. I would advise them to reiterate the request so it will be taken up by the board because the board will be the one to decide whether they will devolve the area or co-manage the area because as per our mandate, port management, maintenance of the port is our role, CPA, and fully belongs to us. Sa bigas bahin, gibutyag ni Kapitan Manggubat nga adunay mga kadagpuan sa National Historical Commission ang gikatakdang moduaw sa barangay poblasyon aron matun-an kung unsaon pagpreserbar ang mga historical structures sa barangay. Dili ikalimod nga dako ang matabang sa paglambo sa usa ka dapit ang turismo. Gikinahanglan lang ang pagsinabtanay ug pagtinabangay sa nagkadayang ahensya sa gobyerno. Uban ni Renante Quiñones, ako si Luan Mirundina ug kini ang akong short dokyo.